Natay upat karilo no. Limpyuhanan perting hugawa. Atong tanawon nun saan paglimpyo. Mo na ni no. Natay upat ka units nga palimpyuhan. So nay classic nga Seiko 5, nay medyo neo vintage na Tissot. Ya, duha ka Tissot nya, duha pud ni ka Seiko 5. Atong tanawon may usa ka hugaw. Awon sa kahugaw. Pangato ang buhaton, very simple lang nga cleaning, no? Atong isud sa kaning ultrasonic na to na cleaner. Niya atong butangan og chlorine water, pahumok og pagtangtang sa mga hugaw, mga abog-abog. So kana isagdan na lang na nato. Tangtang tanan buling sa lawas, oh, nga mga nipilit sa rilo. O na ni siya, no? Resulta na ni, nalimpyo na ni siya, tanawang tubig, oh. So kani, ato na ni nga simbolon para pwede na nato panguli sa tuang mga kliyente. Okay na. Ampi limpyo. Ganiya dili ni siya matuyok karon tuyok na. Na limpyo na kani man to ganiha. Grabe. Kung kamo do na mo'y mga rilo nga ganahan ni palimpyo, message lang ang page Augustine Pieces or Timeless Friday, i-course through lang sa page. Let us know kung namoy palimpyo. Ang dami mo serbisyo sa inyo ang mga rilo. Salamat!